pa sa una, siya nangandoy na nga makahawas sa kalisod ang iyang pamilya. Bisan og malayo siya sa pamilya, ning adto siya sa Ateneo de Manila. Dako pangarap yun nga bata, apan pila lang ka mga adlaw sa social media. Ang akong idol, ako ang nakita, napuratan ko, mitulong luha sa panghitabo, di gyud ko katuon niya. Akong idol nga si Rene Baterbonia, egampo na lang nato sa Ginoo, nga unta may kasulbaran ang iyang panghitabo. Kay ang pamilya niya nangandoy kamatuoran sa panghitabo.